sa kalibutanon nga kahilayan. Munang amputa nga siyot mahimo siyang channel sa daghang mga kabatan-unan nga dili lang kay makita nga nasa Ginoo, nabuo sa tanang nasa kay isog nga makahimo po siya mo share sa uban. Ang sayo na sinabi sa Ginoo base sa testimony nga niagi siya kung daw sa abot sa iligan, si adik na sa dito sa pagadian. So nakita nato nga na-intervention ang Ginoo. Of course, kay ang mama, sige, Amen. po para sa anak. Sige, hatod siya dire sa Dalipuan, sa ni Pandan, Santa Filomena, o niabot siya sa amo. Nahimo siyang drummer na mo sa church. Amen. O nakita na po ang iyang submission, yung faithfulness, bisan sa iyang pagkatrabaho karon, niya pong generosity dahil sa Ginoo. So muna nga, salamat sa Ginoo. Gamiton siya di lang sa iyong pamilya, daghan pa kong batanon ngayong madalas Ginoo. Kay makatestify man siya sa pagkamaayos sa Ginoo sa kinabuhi. Sa diyang mitalikod siya sa bisyo, kahilayan, mga di maayong buhat, kung nakita karon nga naikalainan niyang kinabuhi, nahimo nang meaningful. Amen. Kay kung nasa kwarta, di naman mapaingon sa syabog, di naman mapaingon sa inom, di naman mapaingon sa garilyo. Kaya naman sa kahadlok sa Ginoo, niya nagpagamit ka sa Ginoo sa simbahan. So, yun, kini mga usan sa mga bunga, tungod kay naamang kamot sa Ginoo, di panalanginan ka, tagaan kang pinahan na may nampuon, na nahigugmaon na mo sa tanan sa inyo. Mag-ampo ta, Father, in the name Yes, of Lord. our Lord Jesus Christ, Jesus. and by the power of the Holy Ghost, Father, among gilip up nimo karon si Yolt. Yes. Salamat Ginong Dios sa adlaw nga gitugot nimo nga natawo siya sumad karong adlaw Ginoo. Amen. Sa ika-20 ka 3 katuigan gikan siyang pagkahimugso hantud karon. Among nakita Ginong Dios nga matinud-anon kagayon. Bisan sa milabay nga kapanahunan nga dunay mga butang di maayo sa kinabuhi. Apan tungod sa mga pag-ampo, Yes. ang tanan Ginong Dios nga mga di maayong butang na Hallelujah. turn into good. Yes. And now, Ginong Diyos, evidence sa kini that indeed you've been so faithful, you've been so good Yes. Thank you, all Lord. over his life, even the rest of his Thank you, family. Lord. And right now, Father, as your servant, akong gisugid karon ang kinabuhi kaniya, ang kinabuhi nga gikan kanimo Ginong Amen. Diyos, kinabuhi nga ginabag-o matag adlaw, kinabuhi nga dunay kalinaw ug kalipay, kinabuhi Ginong Diyos nga dunay contentment. Ginoo. Amen. Salamat Lord sa kinabuhi ni Yolt. Ikaw mo'y naghatag kaniya Ginoo og talento. Ikaw naghatag niyang abilidad. Naghatag kaniya Ginoo nini nga kinabuhi nga naa niya karon. Tungod kini sa imong plano o grasya sa kinabuhi. Yes, thank you, Lord. Ug nagampo ko Ginong Dios nga sa iyang journey karon, bisan sa iyang pagpanarbaho, bisan Ginoo siyang pagkabatanon, nagampo ako Ginong Dios nga iyang kinabuhi sa kanunay mahimong usa ka maayong ehemplo, mahimo siyang channel not only material blessings but above all Lord to become a channel even in the spiritual blessings, in the words, in the gospel, that he will be able Lord to share your goodness with boldness, with Yes. wisdom and ability that comes from you. God, thank you for the strength yung gihatag ni Yolt sa iyang daily work, Ginoo siyang trabaho, siyang biyahe. Salamat ikaw nga Dios nakig-uban na nalipod kaniya. Ikaw ang Dios nga iyang magbalantay ug walay makulang kaniya. Thank you, Lord, Lord. ini orasa nagdeklarar ko nga dunay daghang katuigan. Katuigan uban ang dakong grasya at panalangin. Selebrasyon sa matag adlaw nga tanan nga ikaw maayo. Lord, salamat sa matag tuig nga makita nga dunay elevation, dunay increasing, dunay promotion sa tanan nga area, sa tanan nga aspect sa kinabuhi ni Lord, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat kay Ginoong Dios nga sa matag adlaw nga tanan mabatunan niya ang kalipay nga gikan kanimo, ang kalinaw nga gikan kanimo, nga bisan nasa siyang balay, nasa siyang trabaho, naay kalinaw, dunay gugma nga gikan kanimo, ang mapailubon nga kinabuhi. And Lord, ang bunga sa Espiritu Santo mao kanunay ma-produce kaniya sa matag adlaw siyang pagpanarbaho. Amen. Salamat Lord sa abilidad sa gugma nga Lord kaya niyang mopasaylo, kaya niyang mutabang,
kaya niyang mubuhat unsay maayo tungod kay mao kini ang reflection sa imong goodness siya sa iyang kinabuhi. Thank you, Father, Lord. salamat kay Ginoong Dios nining orasa among gikalipay ang iyang adlaw karon nga kami usa sa mga saksi sa imong pagkamaayo sa kinabuhi niyo bisan siyang pagabatan-on. Salamat nga tipigan nimo sa kanunay ang tanang buhat siyang kamot, tanang tikang siyang tiil, na ang imong kaalam, na ang imong protection, na ang imong grasya siyang kinabuhi. Father, salamat kay Ginoong Dios kining kagabion na ikaw nga mong pasidunggan nini nga selebrasyon. Thank you, Lord. Ikaw ang sentro, kay ikaw man na naghatag og tuig, ikaw man naghatag og adlaw, ikaw man naghatag sa tanan, ikaw man naghatag sa kinabuhi. Imo man ang tanan walay amo, busa angayan ka namong pasidunggan. Thank you, Salamat Jesus. Lord dinhi nga kagabion sa tibok panimalay, tibok pamilya nga Ribera, Espiritu, nga Lord, ang imong kadagaya sa grasya, ang abling langit sa kanunay, o imong ibobo sa madagayaon gayod, ang imong panalangin, nga sumala Ginoo sa katakos nila, nga Lord, mahimo silang angayan, nga imo gayong pauswagon, nga imong padatuon, nga imong piyalan, gikan sa gagmay butang, ngadto Amen. sa mga dagkong butang. Amen. Salamat kay Ginoong Dios nga kini nga pamilya, Lord, nas nakakanunay diha sa imong presensya. Glory. Naay kauhaw, adunay hungerness, nga doon na sila'y tinguha kanunay sa pagpasidungog kanimo, kay ikaw nga Dios maayo man sa tanang panahon. Amen. Salamat o Dios, dini nga kagabion, dini nga among fellowship karon around this table as we about, Lord, to partake this food. Salamat Ginoo nga ikaw magabalos 100-fold. Salamat Ginoong Dios sa mga finances nga nagamit. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw magabalos sa pinilo gayud nga panalangin. Salamat kay Ginoong Dios balaan na ang pagkaon na kini makahatag namo og dugang maayong nutrients sa among lawas, bagong kusog sa among lawas. Salamat kay Ginoong Dios magakalipay kami sa pagdawat niini nga panalangin karon nga giandam niini nga pamilya Ginoong Dios. Salamat once again Father sa kinabuhi ni Pastora, ni Yolt, ni Parson Ginoo, ni Chan, bisan pa Ginoo ni Heart. Salamat nga Lord among gi-lift up kanimo at ang tibok panimalay Amen. pamilya. Amen. Yes. Nga ang imong kamot sa kanunay magatapion kanila. Amen. Walay balatian mo takboy sila mga lawas. Amen. Akong gibadlong gi-cancel nako ini demonic sickness tanang plano Yes. agenda estratehiya sa kaaway di mo lampos bato Jesus. kanila. Walay maksidente sa kadalanan Amen. gikan sa paggawas o Yes, pagsulod sa ilang panimalay. I decree and declare the blood of the Lamb be upon the entire household, throughout the families, so they will be covered by the precious blood of Jesus Christ of Nazareth. Salamat, Lord. You deserve all the highest glory, honor, power, and thanksgiving, Lord, belongs to you alone. This all we ask and pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Everybody will say, Amen. Amen.